Hello guys, welcome to our vlogs. Kab ka vlogs. Go. This is our first breakfast all together. Dili na siya first breakfast. First breakfast nga naa nami dining table. Diba? Sabay-sabay na ang almusal. Sige, go. Magpadak ka na may kaon karon. Pa, kaning noodles pa. Kasi nagkaon mo ni ron. Na, Almusal na tayo. nasa bawpod. Allah ka diya. Pray na kuya. Nawan Si na ay. kuya ang Start mag-pray. na. Wala pa man. Name of the Bless our Father. food. Amen. Name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Dahil mo ko da. Andrew? Andrew? Ang say. God bless our food. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ano ba ito? Pa, sabaw. Tani sabaw eh. Anak, gutom na kayo ng mga suy. Gutom na, Choy. Gutom na, Choy. Imo Angel. Kutsara, wala lagi kutsara mo. Tos kuan, merkado. Oh, merkado tada sa unitap din ang kuan dahil. Sama, dibe. Kanon. Rice. Rice. Buta ng suka na kay sabut king rin eh. Sabut king warwaran ako. Kain tayo. Breakfast. Kunan pa? Ha? Sure ba? Sudan mo pa. Abot na mama ka. At kani sulayan ang kuan. Singan ani. Subukan natin yung yung binigay ni Ay kana. Madam. Itong spicy tuyo. Tayag Thank ko you so much, Madam, sa binigay mo sa amin. M&R. Istingan ta na. Mom and Raris Gourmet, thank you so much. Istingan ta na. Shout out Mom and Raris Gourmet. So, ito na. Try namin sa aming breakfast. Hmm? Sabaw. Tuyo. Tuyo, kuya. Mga na? Bulad ba? Bulad. Higup ka? Pabe. Kuha ko sabaw. Kain tayo. Meron tayong fruits dito. Ano, hanap na Anak, Diyo. Hindi ako klaro pag gwapo nito na. Agoy. Tsaka yung egg, fried egg natin at beef loaf. Tira. Tsaka noodles. Corn beef. Ano yung butang ikuan ng corn beef? Tubig. Ay ka ng itlog. Diet ko ron. Ablira po. Diet ko. Ala, nagahe lagi ni. Kana may abli. Itong try. Apel, sauce ng kuan, babaw. Mix siguro ni. Eh, huwag ko sudlanan sa ito. Sudlanan. Bango. Try natin. Kasi nga, Sauce. Mom and Raris Gourmet. Mom and Raris Gourmet sa try namin. Mak, wag sa na no kasin. Asin. Kasin. Ano man? Hanap ko? Paan. Atong sulayan ang tuyo. Kaon ka be, try ka usabi. Ko. Ito na kabok, pistin mo. Bulad mo gud ni. Dahil buta ng ikandro. Ay, buta, ay, isawat ko siya. Lami mo na ikuan sa kuan be no. Ayan, lagi. Akwar ka na. Lami. Nasi, lami. Ang lami. Ay, ang bread. Ang isa. Sa mga ganing lamas. Lamas man eh.
lang ko sabi. Kaya pagbulad. Kay luni kuan. Dili ka? Lang mabulad lang. Lami? Ay, masarap daw. Kay nga, Ang Unrinsed Gourmet, thank you so much. lima ka po. Lima ka po, diet ko. Kuya, wala lang dito papa. Wala rin, og. Pangol ya. Kuan mo, try sad ko. Ni alamas. Moms and Kami, thank you. Try di. Wa may dawtan kay. Ang hang siya. Ang hang. Dahang lagi. Hindi ka ka malot hindi mo. Sa atong yung kaspa. Atong kaspa harap mo. Ikaw pag sa Bobby, butang na to sa kuan tata. Sabaw kuya. Hindi ako. Bila lang. Pagsabi ata ng fried egg. Fried egg. Ano yung breakfast? Umahaw tanin yung mga bay. Bay, gusto kang sabaw sa noodles? Ano niya, oh? Wala din yung mga sinang itlog. Wala pa ng sabaw. Higop sabaw. Higop, inikaw na mo ka ng higop. Ang sabaw, hinayap. Hinay, hinay sa lamis. Saan ba yan? Kuha. Mana ko? Okay, sa'yo mong tiwas ani. Noodles? Tangan ako. Narap. Sarap ba? Oh, higop. Kaon o kanon. Higop o kanon. Kaon o sabaw. Itlog B. Manak ko, kanira ko ah. Kami ako, mana ko. Kuha na yun. Kuha na ng init pagyapon. Hmm? Ano mama mo? Anak ko ah? Isa man, buwan. Iman parat? Dili siya parat. Soy. Wala pa ko katry kay nalingaw na ko buhukad. Parat pa tayong mga lula. Oo. Oh. Saman. Wala lain kundi ako lamang. Ay, kabi, mana kabi, gubi. Ano? Inispi na si Andrew. Coming! Coming soon. Coming soon pa. Ay, magkinamot ko. Ay, excuse me. Ah! Naa! 2 piso. Nastas. Papel ninyo. Hala, my God. Nalimot kasi yung papel. Ito yung magic pad. Oh, dito sa itong puti. Ina, kung usa ka pa diya, 30. O kung 2 piso. Sabitlok lang oh. Lang. Ano pa kayo?
Kita ni mo, be. Tama ko gilo. Na, parehas mi. Puti lang ako. Ikaw sa diari ka? Ah. Hindi na po parehas ko ka na. Kaya di po gilo. Ha? Look, be. Naka? Dito mo. Bilo tumanan mo. Ay, lami jud siya ang bulad. Wala ko idea kung pila ibaligi ani ni Ma'am and Ren's Gourmet. Ma'am and Ren's Gourmet. Ang sarap ng ano, tuyo. Ito yung mama. Lami siya ang bulad, ganahan. Nahan niya. Very sarap. Sakto lang ang timpla. Be, tinukon ang nasa plato. Ha? No. Anak dito, anak. Usa pa na kaungit. See? Imagine that. Sarap niyo bukong papa. Nana nga, tilukon ang kanon sa plato kay bawat butil paghihirap ng magsasaka. Pawis ng magsasaka. Ah. Tubig ba? Ya ba be? Abe. Bigyan niya. Mana ka be? Indusa be? Dana. Kuya rin hipos nga. Balaw sa ko among hipos. Amulahe mo yung hipos. Ang sunod di Papa sa lingkuranan, may muhipos. Na, kasi sunod. Ay, Angel me. Si Angel me mo yung kasunod. Ano Patuloy. na ron, mabalog panagan kay Agay. naglikoy sa hipuson. Bukot ng hutian ni kakiyan eh. Ano yung giingon nga pag-diet na. Sarap. Hindi ko gawang. Yo. Masarap yung tuyo, Ma'am Ann Reyes. Ma'am Ann Reyes Gourmet, ang sarap. Bibili na ako sa'yo. Cool. Ha? Cool. Ano ka? Masarap pang himaga sa almusal. Ito. Meron ka sweet to. Kinsa? Ang kagwan. Urin sa bangga. Hmm? Ano mo man mo pa na ang itlog? Si Kuan, begin sa to classmate ni mo niya. Si Mikan. Ano tam? Dito palagi silang mama eh. Hmm? Ito palagon. Ka-fruit siya. Tuwan na kayo. Mango. That's the great breakfast. Dili lingkod. Dili lingkod ba? Wait lang. Nakoy po ano. Inay, inay. No? Umalak ko na. Dai. Iwasa ang kaon. Iwasa ang kaon. Pagpilang papel. Ing na nga, mahalon man ko na kay stationery man ang papel akong napalit good. Ah. Sugod talaga ng malit na papel. Mm.
Kasi na may project ya. Kaya mapalit ko, unsay palit tulo ninyo. Wala ni Meeting teacher. teacher wala ko na. 12:59 na. Giuna imong cellphone. Ang laptop, iuna. Cellphone na, cellphone na. Kung papa. Online meeting na sad na. Yan, sa among tungway signal. Ha? Tingnan ra. Ang mga meeting karon sa school kay online. Online ang meeting mga bay. Andrew, tiwasa imong mga galang. Imo nila. Ali, tiwasa ali. Manamang real, kulang kamot, namagkulbi ako. Ay, paghawid sa kundi as nga hawid. No? Ana paghawid do ana. Dili ka na imong hawiran, dili mo nakaunon. Ayaw paghawid anang uban. Ako manamang kamot. Orange blue light. Kuya, tagay kong tubig, kuya. Please. One glass. Dara, diri akong baso. Oh, orange kuya. Sab na. So kung yung kakabot og 20, sige na lang. Ang importante Sugod na. Cellphone man lagi. Messenger. makameeting sa karon. Ah. Pwede rata magkuan. Off man kamera na. Off tanan. Si ma'am ra. Nagkuan na ka, nag-attendance na ka kay ma'am. Si Andrew, meeting sa sila. Wata kay ba siya. Isa yung teacher ni Andrew ya. Lalunggan to. OMG. Sure ba? Kasi nga ni teacher, ma'am. Gapi. Oo, nag-live na ka no? Hello, Ma'am Gapi. Good afternoon. This is Mother of Erjan. Hello ma'am, good afternoon ma'am. Thank you for joining. Nakamute ba lahat tayo? Murag nakamute na sila ma'am. Kailangan mag-mute jud ta. Oo. Okay. Pwede ra ninyo i-unmute ma'am kung naa mo yung questions. Sige, Ma'am Gap. Thank you. You're welcome ma'am. Okay, meeting na. May 17 na kabuok ang nakasunod. Naku, nakita ko.
babay na kapi, babay na kanila. Bye! Babay na pindot ang kon. Bye-bye, thank you for watching. Anak,